Tubig! Ha? Agay. Guys, welcome sa Ginis Mukbang. Uban ko karon ninyo sa akong pagmukbang. Nay pitsay, nay gamay nga sudan og puso sa saging, din saging og kamuting kahoy og rice. Napoy atong sawsawan nga halang kayo. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Lord, daghang salamat sa tanan nga mga grasyang imong gihatag kanamo karon. Hinaut unta nga makabaskog kini sa among kalawasan. Kining tanan among gipangayo pinaagi kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Para ni sa inyong tanan ang akong gimukbang. Day! Tubig! Ha? Agay. Agpas! Na! Kanang tubig sa butong ba?
Mm. Guys, lami guys tanan ang kamuting kahoy. Hmm? Mm. Mo ni pagkaon sa bukid. Kung walay bugas, maglungag-lag kamuting kahoy. Pwede na panihapon. Puso sa saging.
Lami kay ang ginataan nga puso sa saging. Hmm? Hmm. Hmm. Ipares dahil sa kanang kamuting kahoy nga gilungag. Lami kayo. Hmm. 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 Lami kayo ang pizza. Hmm. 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 Sam- Hmm. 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 Hmm.
Favorite yung ginan ako ang pitsay. Kayo. Upcook. Grasya sa Diyos. Moro to guys. Daghan kaing salamat. Hinaut-unta nga nabusog sad mo sa atong pagkaon karon. Kung nagustuhan ninyo ang akong pagmukbang, ayaw kamo kalimot pag-subscribe, pag-like, o pag-share. Thank you for watching. Bye-bye!